Hugot ang morturing nga gipatuman karon sa Mandawi City Government sa mga lugar nga bahaanan. Gumikan sa kusog nga ugway puas nga uwan, halos sa intiro adlaw daghang lunupang bahin ang gigibihan. Sama din sa Sitio Superior, Barangay Luok nga dugay na nakasinati og problema sa pagbaha. Ang ubang mga kasakyanan o mga residente mismo nagalisod pagtabok gumikan sa baha. Samtang sa Mandawi, ang Mandawi City Command Center, ilausab nga gimotor ang mga dagkong sapa. May mga CCTV ang syudad nga gimontar sa pipila ka mga crucial waterways aron mamonitor ang water level. Sa nakuha sa kamera, daghang mga basura ang gipang-anod sa kusog kayo nga bulog sa tubig. Ang disaster office may warning system usab sa maong mga dapit aron maabisuhan dayon ang mga nanimuyo sa kilid sa sapa kung musaka man ang tubig. Ilang oras din kasagaran mo bas? Apat ka oras ngayon niya. Apat mo. Sagad mo bas? Gamay ramang outlet niya, padong dito. Mga flood-prone areas ato nang na-identify, ato ang gipadagan dito ang ato ang City Engineering Office i-pump out ang mga tungod mga bull cranes kusog lang gyud nga uwan ni awas ang ato ang mga drainage.